karon sa laing yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi. Nga ikaw ang muhangyo sa imong anak ng lusing nga muampo kanako. Aron dili ka ikaw ipagkaon sa mga zombes. Sugagin ako kung luminoray. Ay, nakakaon yung taon ko. Tubig. Inom yung tubig ako. Kumusta na sa Lusing? Huwag nga tumagkaubanan. Si Samantha. Uy. Thank you, Lord. Ang sa tisulti niyo mo ka? Nga tumagkaubanan. Kumusta na sila? Si Samantha. Pahitagit ka. Saan mo na ito inilong daw lumino, ha? Nagkayang sakong nilok. Nga. Tunapin mo yung sumpi sa itong nabalibot. Mabay pag Dili ko bonus papagitag paagi. Gaw lulok. Nga magkuha ko sa pagbalik. Pero, gaw, saan mo na ito, ha? Yun na. Ang hansit. Nasa kong bakpak. Tuod gaw. Akong hansit eh. Ngimong katong mo na ako ba? Nahog siya itong nagdinagan na ita. Butak sa katong nahog. Sorry gaw. Dili ko kaya pa di magamit. Gaw lulok. Kay, ano naman? Dili na ginabateri. Uwatay ka ko ang mga kurente din eh. Kay patay mga kurente sa atong syudad, sa San Juan. Kung saan na ito gaw eh. Yung sabi atong bato nilang gaw. Ha? Gaw nung binor? Sigurado ka na ba yun sa Lok nga ato ipada sa San Pablo ang usa ka dump truck nga pulo sa zumbis? Oh, Judas. Tungod kay giupos nila nga akong pailob, busaan ay lang nga matagamtaman usab nila kung unsa man ato na sinatid din sa San Juan. Oh, Sir Lok, Ipatagamtam ko nila ang kamangtas sa mga zumbis nga manghasi sa ilang syudad. Nangarmuban. Lain ka mga sakena. Tingali, nasun sa armurban. Doon ako. Maghinil ko. Kaya tinglig doon yung mga kaaway sa palibot. Naagisasod ang armurban. Doon na pag-ibasyan si Papo sa armurban. Huwag ang tubagan din eh. Doon nilapad ka po to. Nga marag bulldozer. Huwag ang isig kakilin sa armored van. Doon ay mga hait ka po to. Gito yun ang nagbutang sa armored van. Pero, dilap ka doon ang mga zumbis. Huwag ka ba ka doon man. Matusak-tusak sa mga hait ka po to. Oh, uy. Doon na nagpaingon din sa armored van. Oh, doon ka tao. Unahon ko din sila. Ang akong hunting knife. Pasilo ako ninyo. Pero kini ang angay kong buhaton na. Kini sa pangimo. May pagyabang ilang liok. Nanay ko sa akong hunting knife. Binahon ko din ang mga patilawas. Pahingan sa ilawang sa armor van. May okay. Huwag pa magkagawas ang nasa soul sa armor van. Magdali ko. Naggawas na sa armor van. Ang hunting knife. Natarget siya sa liog! Gawin! Di ba? Pwede ka blitok! Hay na ba ito? Yan ako! Pasaylo ako higala! Napatay ko sila!
Tuka ay. Tuka na kita. Huwag ko'y tanong katulkan nila. Pero tinisuri ka tuwag ng lugar ay. Wata may pao kisi mo at mori day. Kisi maabuti nis. Amang kayo mong tangan ni Gaudo Binor. Zumbi ba kalaban? Ay, tuod ay ng rest Gaudo Binor. Itong balik dili sa mong gitaguan nga ba eh. Atay. Salam. Sakyanan man ron. Liliwang pe. Armored Panday ni. Tunay machine gun si Babaw. Kontra ba ka ni? Dodo! Gawa sa din! Sakay din dali! Ay, si Gaudo Binor! Ha? Siya ka na nisakay sa armored car! Ha? Armored Panday! Ha? Go! Ayaw! Ayaw! Ay, nagdamko na ko. Kagilan sa kong damko. Mainam kong tubig. Oh, ngayon na siya. Dibalik na si Luke. Kumusta ka na din eh? Nakatuog ka ba? Ha? Samantha? Sabayo ko ikaw pa! Hayop ka! Hayop di ay, ha? Gusto ka nga ipakita ko nimo ang akong kahayop? Ayaw ko gaksa naman! Ayaw! Kana, muli gusto na ko. Dili ka magpatala. Sukol! Ayaw! Ayaw! Ang kunot ikaw! Dugay na kay kung nagpaabot higayon na. Dugay na! Busa! Angay lang matuman ang tanan. Ako kalung! Ako kalung Samantha! Ako lang! Ang muangkong sa imong lawas. Sama sa kong pagmahal sa imong inahan. Ayaw ka! Animal! Buset! Hello? Ito ang Sir Jerome. Animal! Hello? Nagkakakuha sa Pablo na naman sila. Busa! Buset! Animal! Ah! Ginoo ko. Salamat. Salamat ko, madayon. Pero dili siya buhunog. Ang gunod niya ka niya. Kinahanglan na makaikas ko din eh. Pero ang saon man. Ang saon man ako. Wah! Punyeta mo! Wa mo mahadlok sa kong gisulti ninyo! Wa ko magtiaw sa kong gisulti ninyo! Kung dili mo mutuman sa gusto ko! Ipatagamtam ko ninyo! Kung unsa man ang among natagamtaman din eh! Ah! Bukas! Mga pagkaon! Padalimin ninyo! O grabaw sa tanan, padalimin ninyo ang mga military din eh! Nga muhurot ni mga zumbes nga niya sa among syudad! Ha? Sige, kala! Kala lang muna ang gusto kong pangayon ninyo! Mga pagkaon! O mga tao nga muhipos ni mga zumbes din sa among syudad! Silok. Wala sila mo tubag, Silok. Animal! Panubag mo! Break! Break! Wala, Silok. Wala sila mo tubag. Wah, punyeta! Wah! Gahi sila. Hadlok silang muanhi. Pues, sige! Andama nga ito mga sorpresa para sa San Pablo. Andama, Judas! Matuman, Silok! Matuman! Daw. Awag ako. Tanawag ako. Igo kaya ko na ko ang kumuplas ko. Na uniform na itong namatay ko. Pero,
Oo, taga-solis. Sakit kayo. Mandaran ako giyakaw. Pero okay na, doktor kayo. Oh. Kuya, di ba kamay na nakaw? Di kamay na siya magsulog kaw. Nakalong, kumuplas ka. Uniform military niya. Naka-helmet pag yun. Huwag doon na pa yung mas nga ito. Mata pag ginagkita. Ako sad, itapon ko niya akong panapton. Ako yung mas. Okay, nala. Gaw, salamat ko gaw. Mata na siya nakita na ko gaw, no? Di tamila na ni. Pangandam na, gululog. Kaya sudlong tayo naghidaot. Binuang niya ko. Si Suglo mo yung pasyuli, ay! Attention to all unit. Attention to all unit. Sarong, attention to all unit. Apil kayo ni gaw. Sergeant, mamino ta, gululog. Mao ka na mitabo niya. Busa pagandam ka mo diya sa field. Kung gusto ko nga dili mapalpak ang atong pagkamaton. Kinahanglan nga mulampos ka na. Oh, unsa na? Napaybawan na ko sila sa operasyon niya sa Lok. Kung gandam na sila sa pag-assess sa dump truck nga magdaas mga sumpis. Very good! Nakasiguro ko nga nagkagulian na sila karon kung unsang hangay lang buhaton. Wala sa masayod sa itong mga plano nga pila na lang kauras muabot na sa ilang syudad ang makalilisa nga katalagman. Yawa ko dati ko. Buti lang buhaton daw. Yawa. Usa ka damtrak yun. Mga ugsumbis. Ilang datong sa syudad sa San Pablo. Mga hayop sila ko. Wa sila palatian. Ya, sabi itong buhaton ni Rongo, ha? Sugid na sila nga ito. Oh, gululog. Udah na pa ko. Kudo sa agad na tubuhaton. Pero kinalang di sila bulampo sila pagbuhaton. Kudo, Pinor. Nayang hurkan mo nakasugat ito. Naglimpleng kinang headlight to. Mau sa pinakong buhaton. Mana? Masya na ni Pao mga Pintins. Nagsakay ng armored van ka. Nato sila. Kakauban ka po lang sa kanya ng armor van. Kudo, Pinor. Mau ba ka na ang ilang resource daw? Ang iangay daw. Mau na ka, gululog. Usa pangandam na. Andam ko pirmi ko, Pinor. Daw, dili ka ang mahadlok. Tungkol diwa na sila makilan mo. Pero nako, nagkailan na sila. Ako'y giadlukan ka. Ako pa? Nagdako beta nga mga giadlukan sa tulapit. Gaw, paminaw mayo. Mao ni itong buhaton. Ano ato ba ko sa nalusing? Yung man si Samantha, kung ato ba kauban. Paminaw mayo, gululog. O gaw, sige. Sulti ka. Kung siya ako'y katabang mo, gaw do Binhor Alipio. Sir! Oh, si Nanelusing ka na. Kino ko, kung sino buhaton ka Nanelusing, unsa magha? Pakitaan ninyo si Binhor Alipio! Pakitaan ninyo! Bisang kinsang inyong makitaan! Kailangan sa syudad! Patya ninyo! Patya! Gaw, sinanay ni Mulusing. Siya ka na. Ayaw, pagsikit ako. Masakpan ta. Distansya ko, distansya. O kung si kinsa man ang makapatay kang Binhor Alipio, doon ay akong ganti nga madawat. 5 kabaritang bulawan ang iyang madawat. Oo! Tinuod ka na! 5 kabaritang bulawan akong ihatag, isip ganti kung si kinsa man ang makalasa o ni Binhor Alipio. Ganda ka o tumangan! Ang o ni Binhor Alipio! Lima ka barita bulawan din ang maihatag, Luke? Sure ka? Oh. Oh, honey.
Pero ayaw na maghisgot niya na, ha? Tanas tong lawak. Gusto kong mapahuway. Masahii ko. Okay, honey. Sir Locke, ada mo ko na ang tran? Sige, Judas. Ikaw nang mahibaw. O, psst, Judas. Sir Locke? Gusto ko nga mulampos ka muna ng higayuna. Nakasabot ka ba sa buot na akong ipasabot? Oo, Sir Locke. Nagsabot ko. O, gaya ka bala ka. Mulampos kita, Sir Locke. Mulampos kita. Siguro alang yun, Judas. Siguro Tana, honey. Reset. Mainag siya kipati, uy. Makita na kung ahagkan o makadugog kong magrumpalsan sa sila. Balik mo pati, Gusto. Animal. Anong karoon pa ba kung makanahuna ini? Ipahungaw ko ni. Gaw, ito na ang uban na sakinan. Ang anmurban. Huwag ka itong truck nga pares military gaw. Ito na sad, puno sa military na kayo uniform. Mao kitang tawag og M35 military truck, Lulok. Unsa? M35 military truck? Oh, kargahan sa mga military. Ug kusog ito budagan. Mo ba? Pero kuya, huwag mga pumasa. Doon ay mahait na mga butaw sa palibot sa truck daw. Oh, ano ba ito sa mga zumbis nga buduli ni? Ug to na si Judas. O ba kauban niya, Lulok? Bisud na. Ikaw, sundin na sila. Ugaw na minor. Lulok, pag-amping yun ha. Pag-amping yun ha. Ugaw. Saling na ko. Diyan ka na. Ito na siguro, Lulok. Yan ang sundan si Judas. Gusto, maniit ko din sa palipot ha. Ug sugdan ko na ako mga plano. Magdali ko. Nagtuog sila nga mga uban ko nila. Padayon na siguro magsunod nila. Saan ang lugar na? Muro, basement pa na eh. Na yung mga military nga nag-awas. Kaya, doon na siya nagtambay sa mga lingkuranan. Magsunod na ko nila. Magpagkaroon ingnon ko nga, mga kauban ko na. Sunod lagi ko. Hoy! Ikaw! Nakabantay na siya ako. Doon rin! Patay na. Palunong ko niya. Kalain siya niya mga Hoy! tao eh. Mga bating kay tingin. Nabuka ka! Doon rin! Tabok! Hoy! Tawag kong tambok sa upaw ay. Boss Judas! Boss Judas! Pagdali niya, tabok! Doon rin! Doon! Oh, Boss Judas. Ginalan pa kong tambok sa upaw. Hoy, tabok! Doon rin! Sige, pagbalik-balik. Boss Judas. Boss, unsay aton nimo? Animal ka? Naya ba mong tabuka ka? Ay, sakit sa akong... Ay, pagdaya! Karo'y tambok ka military na! Lami mo gano'n kaon din, boss. Tabing kaon! Nagulamoy! Tignan mo! Kay nahigo ako sa ko! Okay! Unsa? Mingaw din dapita. Oh. Unsa kang niya maulawak? Ang senadora. Huwag din malak. Oh. Mingaw. Huwag ito sa layo. Huwag sa pagbantay ko din eh. Musuot ko. Mayo kay. Huwag kabantay na ko. Nga misod din eh. Kinsa ka? Oh, dali tao. Uy! Nagunta ka din eh! Oh, mga armas. Doon ka mga bala. Magdagong kaon. Sa ito pa. Ay! Nagaragog. Kinsa ka ba ka di ba? Oh! Masiguha ako! Napatay ko siya.
Mangita ko kataguan. Nagawa ka din patan niya lawas. Magdali ko! Basement gini. Asam ka ni Paingon? Ayan daw. Abli ang Rias. O kuha ka ng usang babae. Dali. Babay. Ayaw! Asam ka na. Ayaw, maluoy mo! Asam ka na, Nadia. Ayaw! Roxy! Maluoy mo! Ayaw ko ninyo kung saan! Si! Ayaw! May nagtintin ko na! May nagtintin! Nabiyan na kong gawin kakawi. Usulin nga sa sud. Mga time bomb? Nagkalala yung mga time bomb kini. Doon na misod. Ay, noon! Kinahon na mapumpa na mula noon! Nara, Brad. Maon din eh. Dali na po! Asa ayo! Kaya magdalit na! Kining Brad, asa din ninyo dadon? Taghan mo ko ni. Tira tulog ka kahon. Padaan eh. Pamutang ni sa mga baong dire. Ang luway magka suod na kaaway. Unsa? Uy, iko! Asa ko ninyo nata? Maluoy mo! Uy, iko! Kaluoy ni Cincin! Iko! Asa mo na dadon ni Judas? Ayaw ko! Labay, sige! Dire, dili mo lawa. Isool ka. Dali. Dili ko! Ayaw! Maluoy ko! Dili ko! Dire. Dili ko! Dili ko! Ayaw! Isool. O, dali, dali. Ayaw! Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Sa kaya buhaton? Anong imisod sa ang lawag si Cincin? Ang sama ka! Ay, magsuod ha. Ihala mo si Kama. Pagawansa ka din eh! Ayaw ka bang! Wala. Huwag kang pakwan. Animal! Di ni may mo! Cincin ko! Ayaw! Maluoy ka! Ayaw ko! Saan? Ikabala ka. Kay wala niya na ko kaon mo. Mapulahan ka. Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Kuwapa ka man di ay. O, wow. Kanindot di mo. Patanon pa. Siguro virgin ka. Dali. Ayaw! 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 Ayaw ka! Ayaw ka! Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Dili ko! Dili ko! Dili ko! Biya ka sa kawan. Oh! What the? Alam ni. Ay tabuni. Wagi mo kamo. Wagi kamo. Wagi mo kamo. Ayaw! Ayaw! Saktuhan ni mong lawas. Ang iyong dugan. Dosa. Kaswerte na ako na magkaangko ni mo. Swerte ka. Kaya ganahan ko ni mo. Ayaw tawag ko kung saan. Ayaw ka na ko. Angay kang malipay kay ganahan kay ko ni mo. Ug angay ka sad ka malipay kay pangkaon di ka. Mapulahan ka. Kay daghan kong pulawan. Ug daghan kong kwata. Yes! May pagpalaga. Nasakti ko. Ihatag ko mo ang karuway sa pagpuyo. Upan na ko. Oo ka na. Sige na. Ako na na. Daugan di kayo. Ipayot ka. Ay katong na ko. Ikwartahan ko. Daghan ko pulawan. Mabuhong kayo. Kung maayon ako. Mahalon na gani mo. Tuwa na sila. Nadaan lang pinagkakawin kakawi. Kapuno sa mga bomba. Gusto. Magamit ko kini. Matod pa ganyan nilok. Kadaw na paghimungo ng mga operasyon. May panahon pa ko sa mga plano. Tanan ko mga bombang ilang mga sakitan. Yung man, katundam na ka. Ngayon lagi kargaan sa mga zumbis. Nahilo man. Naunsa na ka diya sa sud. Di may mo.
Bagian ko na kiniudas ang kaputli ni Jin. Pero, saan ba kayo mabuhat ini? Saan ka? Ayaw lang ko hilapin. Malupay ka. Ayaw lagi pagbalibad. Gusto mga ka nga mabuhong ka mo kinabuhi. Ako saman, gusto ka nga ang kunong tika sa pinagos ka pagi? Nga patyo tika? O gusto ka nga maangko tika? Nga mabuhong ka pa? Gawaston ka pa din sa amo paraiso? Ora, ihatag ko ni mong kagawasan. Kana kung ihatag sa nimula ko ang imong pagkababay. Abi di mo, tanyang nakita tika. Sa inas ko gipati, eh. Baru na in love man noon ko ni mo. Mura! Busa dali. Lipayan ako. Ayaw! Paita, eh. Eh, di yung pagkasukat. Sige, kaksa ko. Kaksa ko. Lipayan. Kalamin mo. Ako ka lang. Hayak man dayon. Human makapabawagay. Para nag-ingnon ko niya ini. Babuyon ko niya. Gamiton ko niya. Basta kiwa lang ko stress. O pinangga ko ni Luke. Maong bahala ka, Judas. Di na kumutungan sa atong sabot. Unungan ko si Luke. Pero, si Samantha, niya na siya. O nakasiguro kung tumanong yun ni Luke ang yung plaro kang Samantha. Dili din niya anak at tinuod si Samantha. O gibuhat lang yan eh. Aron si Samantha ang ihulip niya sa naputol niyang gugma sa inahan ni Samantha. O gusto sab niya na si Samantha usab ang maghatag kaniya anak. O kung mahita po na, magunsa man ko. Kung si Samantha man ang hatagan niya pero may katensyon ni Luke. Iyak akong ibaliwa na lang. O si Samantha nang yung pahimuslag maayo. Ilabi na og magkaanak dito siya kan Samantha. Ako! Magunsa naman lang ko. Ba't yun kaya ko ni Luke? Jinjin singgit. Sana ka sila sa sud. Naglabis ang duwa soda na hinuman. May apat yun ang gawa eh. Pero kung bakit kung sila ko, Hoy, mapakyas mismo ang plano ito nito. yung ako ba? Luya ni mo, Jin. Hoy, muna ba? Ano ba? Pasaluwa ko, Jin. Ano mo nang bihilag? Mo nang bihilag ya? Uy! Mo nang bihilag? Baboy, baboy! Ang hilag pa ka na, baboy! Una kas. Tinilag eh. Diyan mo sa inyo? Hila ko! Puling ko na, puling ko! Ah. Puling ka! Ay, dali, uminaw to eh! Di minat ah. Dali, dali. Minat tas ago, sa masodas eh. Dali. May apat yun eh. Diyan mo! Ubay-ubay na mga tak, ubang sakinan nga niya din eh. Nabutaan ko na mabumba, nga nakarimot. Ugyan ako ang remote control. Sila na lusing eh, turas siya. Nagbingkot sa lingkuranan. Ug doon duha nga nagpantay niya. Unahon ko sa nalusing sa pagluwas. Ang asong gibati, oy. Kinindot kinani mo, oy. Sorry ha, nasakitan ka. Birhen ka pa nga ako na angkod, ha. Alay pag-arti-arti, ha.
ihatag mo na yung babae. Pabili mo, kung wa pa ko ining pabati, nga kung ibati ni bro, para di mo, awa na, patay na ka. Ora, salamat ka nga na in love ko ni mo. Oh, isa gito yung nga mo. Baga ko, isa yung nga mo. Isa yung nga mo! Junjun. Sorry. Sorry, nahadok na ako. Sorry. Sorry. Dali. Gagsa ko, Jen, darling. Gagsa ko. Shhh. Lagi paghilag ko ba? Angay ka nga malipay. Kinihigayo na. Gawaston ka na. O ako ka na. Ano? Ako ka lang. Magato ka na po yung uban ako sa kong lawak ini resort. Og ay ko pasok og ayaw yung pagnahom na og dautan. Kay love di ka. Mong ihatag na ko nimo ang tanan. Ang tanan gyud Jen. Kay ako ka na. Sige. Paway na di. Gawas na ko. Og kung gusto nimo, kung gusto nimo. Hinala ang duha na ko kagwardya. Nasa gawas. Kasabot ka? Tutok ba ka na ko? Pabuta ko sa kong pagbalik, ha? Jen? Pabuta ko. Mas. Bantayan niyo siya, ha? Hoy, tambok! Boss, Sodas, sama. Halika dali. Uyong mo. May bantay sa akong mahal. Bantayan ninyo ang babae na sa sud. Kung sa'yo kinahanglan niya, tagay. Bantayan ninyo siya. Bantayan niyo si Bayo. Sunod mo. Oh, boss, Sodas. Oh, ito. Ngalar na. Wala sila. Okay. Sakit na sa mukan. Hilap talaga niya. Nakuha na ni Jin ko. Malisya ka eh, naghilat ka din. Ano kasi gilat na mo? Hilat ka. Gila ko! Hawak mo Nagilag na! Nagilag na! Sukungan ka na lang ka din. Tambok! Ito, takawakan mo isa. Sakit. Sakit yun. Lisod ni doon. Basta makabantas lang ako nga. Si Samantha. Hayop ka lang gibutang si Samantha. Gusto. Si nanay unahon ko. Si nanay Lusing. Tanda ko ang kagwardya. Ilang biya si nanay. Dulo na ko. Nanay Lusing. Ay, kalma lang. Kalma lang. Ipakita ka. Nakailan ka na ako. Ay, pagsapa. Luwason ko din eh. Maayo kay buhi ka. Oh, balik ko din eh. Day, niyas na padung din eh. Tayo bang lugar kau pa na patay din eh? Tuwa sa... Oh, anabos ay. Padung na din ni boss. Sodas! Nagapit ka. Nangapimi, boss. Okay. Paminaw mo kayo, ha? O ni Baton. Dadaan ninyo ng inahan ni Binhol Olimpio at tumbangan sa sibahan. Katong dunay na kong cross. Huwag iyong kapuso sa cross. Pantayan ninyo nga way sumbis ka makadoon niya. O pabutan ninyo ako pagkabot sa kay helicopter. Yes, boss Sodas. Magbigafon ko. Ako padunggol si Binhol Olimpio nga naang iyang inahan sa dakong cross sa sibahan. Nagagapos, o kung di sa mato, o musurrender na to, ipakaw na to sa mga sumbis ang iyang inahan. Pero, atik na, ha? Salamat na! Sabot mo? Okay, yes, boss Sodas. Ato lang nga mo gawas siya. Posible o di siya mo gawas. Iyan na ko rin inahanap pati nun. Ikaw. Stoy, ikaw. Ako, boss. Ikaw tahasan ako nga maway mo daning mabayhanas na ko cross. Isali ko siya di mo. Sabot ka?
Yes, boss. Ganito ko. Kuha ko nang itap-tap yung si mong naong eh. Kuha! Jane. Kinsa ka? Ako. Kinsa ka? Jane, ako ni, si Lukluk. Look! Look ikaw! Dili, si Batata. Ngayon kinakalakaw na sila. Dili, Dili, tulog biya na dingi. Jane. Gusto ko og arawan yung pagpuyo. Uban sa ko mga igsuon. Busa palayo na dinhi, pasagdi ako. Pero, Jane, Biya na! Biyahin ko lakaw na! my love's still Jane. Kuha nang itap-tap si mong naong. Actually, boss, Hudas. Hudas! Sirok! Nga nalugay mo na! Animal! Hapon na hudas! Daghan patang buhaton! Sirok! Hoy, sige na. Tanda na ka na bayan na. Dali ka mo. Boss Hudas. Nang dali na yun. Ayaw, tiyo ka. Ayaw, tiyo ka. Pito ni, nagsunod na to. Ako di bahala di mo, nilusing. Nagpabuhagay pa ko, Sirlok, kaniya. Imo, biro sir. Bida. Muli nga dugay kay ni mong natuman akong isugo. Nagpabuhagay ka pa di ay. Si Manang Nasad, ang maid na to din eh, ha? Kahinampak! Diyan ni mo hudas! Dili, Sirlok. Aha ka pagbatiaw, Sirlok. Ha? Unsay? Nainla man noong bagtong batanong babae nga bihan na to. Umana ko siya makuha, Sherlock. Virgin pa man ito. Usa? Animal ka! Nganong ilang pa ni mga akong bihan? Ilabi na ka nung batanong babae! Ako lang to! Ako lang! Pero gihilabta ni mo! Look? Look ka no? Gusto ka na? Nakasaman mo? Anong kinata man ni Mas Hudas? Animal ka, Hudas! Animal ka! Dili na pinispitahan. Magpatugtuog lagit ko. Ma'am, nilipagkawan niya, ma'am, oh. Samantha, kawan mo. Iyon ko na. Shhh! Nagkasakyan ng tulong bukuyog na ko. Uksi na nilusing. Nasa likod ng lingkod. Parang ibatikadok. Oh, Diyos ko, kabuutan mo. Gitugot yun mo nga. Maluwas ko akong inahan. Salamat, Diyos ko. Mapalayo ko na ikaw din eh, nanilusing. Talaga na! Kaya ni Way! Oh, yun na. Sigaw lulo ko ng pipagod din eh. Ulog na! Gaudong binur. Oy! Sige, pero! Animal! Ikaw na sa Alipyo! Unahan ko ka mo! Gaudong binur! Sakay na! Dali! Akay, umurbat niya doon na din ang jatay. Ang ribot sa mga bumba! Pasagdi ko, Susip! Bahawa dia! Animal ka! Nganong gihilabtan mo ang batanong babae? Ngano man, Hudas! Sino ka banta? Nakain niya! Unsa! Mauna ka nila. Mauna ka nila. Pagkakas ko nila. Ha? Matiyod ko ka mo! Makagawas na ko din! Makagawas na ko! Ano ko ikasugat?
Latas, takong gate! Magagawa sa tabi ni! Animal! Ngano kini? Ngano na naulbo mga sakinan? Ang mga animal fan! Ngano! Kipaw si Lok. Magsusiyo na ko si Lok. Si Samantha! Huwag pa ito magagawas! Pagitali niyo si Samantha! Oo, kipaw mo si Lok. Magkalawasan. Sakit pagulatan si Lok ako. Tiset. Sakit ang... Hindi pala. Magkapaus ko ni Lok. Magkapaus ko. Tiset. Halipong ko. Kangit-ngit. Napaong mga suka. Huwag kinakita. Mansa ba ito mga buto-buto sa ibabaw ni basement? Niuyag ang basement. Papatayin ko sa paglakaw. Mga kapalang ko. Lucia! Sila! Kayag! Mga pangarmas na dagan nila. Ano man to? Dagan ko! Dagan ko! Kayo! Ay, nyo! Ay, yung masakit ka! Ano ko mag-siya? Hindi ba yun? Pagkasahit! Iwagin niyo! Biyak na pisya! Sigurado gi ko gaw. Nagkaguliyan na to sila dito silang daw. Oh, gaw lulok. Nak, ang ato mga kaubanan na naibinin. Tuwi dito sila ay. Ako lang balik ko, Nelo, sige. Pero kinalay pahimot ang tamog, safety nga lugar. Cincin tiya Lucy. Nausap na siya. Unsa? Yung mga bunga siya ni Udas. Pero sa diya ako siyang luwason. Hiningan mo lang ko. Kung gusto ko na siya magpuhi nga Roy. Oh, unsa? Doon ay gaylong animal nga huras, kang Jin. Maong, ingon niya itong iyang masulti mo, gaw lulok. Huyang na siya balatian. Huyang si Jin. Gusto ko pag yun nga musibat, ha? Ayoko prasuhan din eh! Ayoko prasuhan din eh! Ihakan! Pagawas ako! Pagawas ako din eh! Unsa tong gisulti ni Muhudas? Bomba ang nagpaulbo sa mga sakyanan? O Sir Lok, mga bomba nga remote control. O kinsa nagbutang og mga bomba sa mga sakyanan? Kanang nakupunta na Sir Lok. Kukid sa. Buot mo bang ipasabot? Nga nasudlan kitang espiya din, eh! Mga pagagpas Sir Lok. Tuwi na kasudin nga. Iyon na pa. Ngano ka? Naunsa ka, Hudas? Ang inahan ni Pinhol Alipyo. Ha? Usay! Wala. Tingali ko. Kung katong nagdasi na ni Pinhol Alipyo. Kayo, tawagan ko sa radyo. Ani ba yun? Tingalo lagi! Tingali yung mauto ang espiya sa Lok. Pero upat mo sila. Hindi, ako tawagan. Break! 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 Hey! This is Alpha! Tubag mo! This is Alpha! Tubag! Go. Si Bato lang ko. Ako natugaw si Bato lang. Ay! Nanawag naman na. Idiot. Break, Alpha. Anibal! Balik mo sa hideout sa lugar na yun! Ibalik ang inahan ni Pinhol! Oh, balikan ko kamo, huras. Pinhol Alipyo! Naunsa ka? Pinhol Alipyo! Pinhol Alipyo katulad katubag Sunset! Siya! Bot mo masabot na! Nga si Binero Alipio kantong nagpakalingon na sakop na ko! Oh, mau ka na silok! Ah! Animal! Sato ba? Nabawi niya ang iyang inahan! Oh, sir! Tuan na niya ang iyang inahan! Animal! Animal! Ah!
Nga nang ni amat ta din he. Nailusing. Gaw, lolok. Ado ka mo tago sa may busay. Unsa? Gaw. Dadas na nailusing dito sa busay. Doon natin payang dito. Ulit ka siguro ko. Luwas mo dito sa mga busay. Unya ikaw. Ikaw dong binhon. Balik ko sila. Bahala na ko si Metro. Kuhaon ko si Samantha gikan sa mga kamot, tilok. Unsa? Mao ganap ni Lusing. Mubalik ko rito. Kinahanglan matapos ang kinautan ni Lok. Maluwas ko si Samantha ug ang uban pa. Gaw dong binor. Tingalay na kinahanglan ka na ko. Kuyugan lang ka. Basta kinahanglan mo sa Nanay Lusing din ikaw. Ayaw sa pasabi. Ikaw ni bahalang Nanay Lusing. Dong binhor. Ang amping taon dong. Ang ginawa na bahala ako ni Lusing. Isalig ko kaniya ang kanan. Matapos lang ang kinautan ni Lok Williams. Katanla Sabino. Murag, nagkaupat yan mag-siyatsir, Dok. Murag doon na kayo ipagdaman, ha? Si Samantha ba? Kamao kayo, Judas. Naibawan mo kung unsa ang akong pagabuhaton. Pero, giunhan yung ko nimo sa batan-un animal ka. Pasalawa ko si Rock. Saon nga, ilan na kabuwan nga, wala na dyan ko makatilaw og babae ko. Mao nga... O, sila! Si Rock, asum sila sa gabi eh. O gandam na ang tulo ka dump truck nga puno sa mga sumbis. Muinom ba ko? O, ipamasakop na to, andam na sila. Nagpaabot na sila sa Wando. Good. Maayo kayo, Judas. O, okay na sana ang City Light, Sherlock. Nahumalas sa itong expert na sakop ang pag-install ini. O, doon ay duha ka drone nga maglupad-lupad. Nga mo'y magkuha sa mga pahitabo paingon sa duha ka syudad. Sa San Pablo o sa San Pedro. Kana. Very good. Mao ka na ang gusto kong mahitabo, Judas. Maayo. Ay doon na tayo mga expert ng mga sakop, may tungod sa technology ang hisgutan. Tungod kay mag-afford naman, Sherlock. Oh, sila na lang mag-ako. O gusto ko nga makita ko live ang mga dump truck nga maghatod sa mga zumbis dito sa duha ka syudad. Ang pagpanghasi sa mga zumbis. Makita ba yun ang mga pahitabo, Sherlock? Tungod sa mga drone nga magsunod-sunod sa mga dump truck. Good. Very good. O gumanon niya na si Binho Alipio. Siya ang sunod na itong target. Gusto ko, Judas, nga makuha niyo siya sa labing dali nga panahon. Tunanay nga sakop na to nga nangita kang Binor Alipio, Sherlock. Animal, abdiktohan na. Magkamaog yun. Magkamao siya. Buisit! Pero, mas makamao ka, Sherlock. Siguruan ninyo, Judas, nga inyo na madasa kung atubangan ng animal! Asal mo ka? Tindog mo ka? Adi pa mo na! Matapos na! Yay ka! Kumantikaan! Wala na! Judas? Asa ka tumay ka silog? Wasa pa! Sa buwak, ang dugay na yung gampingan. Unsa? Bagay, pasabot ka. Dimdimon na niya ang pagkabuwak ni Samantha. Unsa? Diyan ako sa skin pa doon sa hideout nilang Lok. Ang handset, iuna ko. Wala ko ibang monitor sa handset ng armor band. Sa ato pa. Giusab na nila ang frequency silang communication sa handset. Maglisod ako monitor silang mga kalihukan.
Mangandam na ko. Bahala na ni. Musod ko sa hideout nila ka. At kaligya po ko na mailan doon kay. Sulob ko ang uniform sa silang nga sakop ka napatay na ako. Huwag nagbunit kihapon nga ako na. Pero di ko kumpiyansahan. At kaligya lagi patangtang ako tapos siya na lisod na. Sige na nga, di mo sa kulot. Di mo sinahan ko. Bugawas ko. Akong bultap o tabot sila pero wala ko. Bro! Identify yourself! Oh. Bro, si Private Guzman eh. Dautan ko sa makina. Di na mo andar ng sikyan. Huwag ikaw ba? Akuan, to sa checkpoint. Magkuhaon ta kong pagkaon na mo. Nahutlan mi. O huwag ko magawa sa sikyan kay basig doon ay sumbes din na pita. Ganito! Sa kailangan ko yung pinasokay mo subis! Kaya rin mo sa kanya niya! Oo, okay. Salamat. Payo kay. Dahil duman akong apelido nga. Niya sa nimtag ining uniform. Nag-isap na ko. Rita! Kaya! Private Guzman! Oo. Basta kayo ko. Magdali ko. Nisabot ka ang pusa sa ako mga kamot. Kasakit. Sa may angin akong buhaton. Unsa una ko makabuwas ko din eh. Tuni basod. Kumusta, honey? Surprise ka! Hayop ka! Don't you worry. Kaysa dili madugay. Matagamtaman na ang akong kasalbahis. Nananiligot ka sa kama! Ayaw paglugnot. Kay musabot kahuot ang pusa sa imong mga kamot. Oh, sama. Ayaw kong gipapa! Pila ka tuig. Pila ka tuig ko ning ipaabot. Og niya, mahitabo na yun ang dugay ko ng gustong mahitabo. Dili! Dili mo ka mabuhat ako! Dili! Yan may sort. Side out ilok. Yan ka! Mag-awas pa! O ikaw, Private Guzman! Pagkaw! Oo. Magawa na ko, sir. Suras. Asa Pagkala ka mo, sino sa kinan? Asa mag-sir yun? Oh, mga damtrak ka na. Tulog ka damtrak ka. Kung sila nasin ko sila damtrak, kinuha ko. Pagkadaghan sa mga sumbis kala sa damtrak. Nasa suod sa rihas, sa likod sa damtrak. Sama sa unang mga damtrak ka, gibabagan ko. Nadulig kargang mga sumbis. Ang drone! Ano para na? Drone? Aras! Buha ka drone. Minut. Oh, okay! Naasya mo ko. Ganun kini. Ayaw ka mo kalimot sa itong mission, ha? Ayan! Yes, mo sa Okay, sige na! Let's go! Move! Unsa ba kay angin ko buhaton? Unsa? Dara. Ipandar nila ang mga damtrak. Ug ingon man ang mga sakinan, mga pick-up, armored van, kapro sa mga armadong mga tao. Ito na mga sakinan, naguna na. Ang mga time bomb na niyas kong bakbaka, magdali ko. Magpadoon ko sa mga damtrak. Matanong pa rin ako mga bumpa. Bayo kay, naguna ang mga sakinan nga convoy sa mga damtrak. Isita ko ang oras ini. Mayo kay waslam kabantay na ko nga nagpalauli ng mga dagkong damtrak. Medyo ngit-kitsan. Gawas na ng mga spotlight nga natugod na ron sila kong gate. Ipagtanong ko ni sa mga damtrak. Mayo kay waslam magkapokus ni. Magdali ko. Napitaw sa time bomb sa ilawang ng damtrak. Katunduhan sa nabutangan ako. Magdali ko. Bahawanis mo ibabaw! Hayop ka! Bastos ka! Demonyo ka lang!
Kamot hindi mo Samantha. Kalamot hindi mo kumansa. Dili ka malampos! Dili. Ni alam mo gani o? Nagsugod akong ding sa imong kalami. Huwag ko makasabot akong kagalingon. Tuwa si Luka. Tuwa sa lawak na nemo tangan ni Samantha. Masab kaya gibuhat ron. Unsa naman ka ha? Tuan, tuwa na madam tra ka puno sa masumpis. Huwag nang higayon na, ipaliguro ko na muglampos na kami ni Sherlock. Muglampos na kami sa paghatod sa masumpis sa San Pablo o sa San Pedro. Basudas! Oh, ano? Tanawan ka mo nakita sa monitor sa mga CCTV! Usa? Usa ito kita dia? Usa? Ito na mga sikiran. Hindi man ang madam tsaka natamnan na hotel, ma'am. Pila ka minutos, gikan ka ron. Bumuto na itong mga bomba. Si Samantha. Hain mo kan lagi butang si Samantha. Kadako ba sa rining mountain resort ni Loka. Nag-umbaw sa syudad sa Salwan. Hain magkadapita ang nimutangan ni Samantha. Tanawa! Basudas na, tanawa! Suman, record din na yung video? Oh, basudas! Be. Sa gawas ni sa dakong hawalan, diin, mga sakiran nga ng gawas na. Mga dump truck, dasad, naglihilay dagan. Oh, basudas! O tanawa, na! Doon ay kalit na! Nagpaduol sa mga dampak! Tuod, nagdagan. Unya na sa layo sa mga dump truck. Di siya makita. May asaw sa monitor, basudas! Nakuhaan siya! Tipal. Sige gibuhat sa likod sa dump truck. Mula ug duwa sige butang sa ilawom sa likod sa dump truck. Oh, basudas! Animal! Dili! Dili na mahimo! Nagkasuhod siya! Nagkasuhod ang animal nga pinong ripyo! Samang! Maluoy ka! Ayaw ka namahatan ako! Maluoy ka! Hindi mong hagkan! Anong hapin mo? Silbaris ka! Ayaw! Kumaliw ka! Kumaliw ka! Anak ka, hindi ka madya! Ay! Kanindot na ni mo grawa sa Samantha! Ako si Naguto! Magbubuhasan ko! Di na gil makaya, uy! Lami na tayo! Animal! Animal! Kinsa ka animal ka! Sir! Disturbo bawa niya! Sir! Animal ka hudas! Bawa niya! Iya sa soul si Pedro ni Pilar. Usa! Manur! Si Manur! Sir! Gilipan mo ko. Unsa to? Unsa to? Si Pedro Alipio, taga-sud. Diya din sa sud. Animal! Ah! Diyon sa labasod! Diyon sa! Salamat. Salamat, Diyos ko. Nawa siya madahin sa pag-angkon ako. Pero hindi balik niya. Si Manor.
Si Balor niya ako nung ibalik sa Balor. Luwasan ko niya. Luwasan ko niya. Ibalik sa... Ikaw! Ganun niya ka! Traitor ka! Traitor ka! Ako nga sa look. Ang mga record videos. Animal! Dili yun doon sa mailhan. Kay sama sa itong mga sakop. Nag-military cap siya. Unya di tap-tap ang naong. Naka-uniforme pag ginugsun daw. O ka na Sir Luke. O tanan itong mga sakop, natuwa sa field. Katap-tap yun sa naong. Tungod sa kaangtod o kabaw sa kawas. Siya kinagaling yung magawa Sir Luke. O tap-tap to sahay. Kung kamong nga din na sila, Jerome. Huwag mo na yung sulti, ha? Huwag mo musulti na mo ng inyo na saksihan. Siluha mi, Sir Luke. Siluha mi. Pasaylo! Pasaylo ba'y gipangayo ninyo? Sir Luke! Ipusil mo sila! Maunay angay ka ninyo! Pweh! Mga inudel! O ito! Kasipa sa buto-buto! Animal! Animal! Ah! Binolipyo! Kasipag mo to. Tulong kasipag mo to. Nagsunod-sunod yun. Buti pa sa mga. Ang mga damtang kataw na. Nibutan ko mga bumba. Nibuto na. Puso ko. Sino yun? Naalarbat sila. Naibawal siya ng niya. Kasunod ko. Nangitag ko katabuan. Magdali ko. Oops! Di po siya. Oops! Binolipyo! Si Locke Williams. Kahiglan at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng buhi. Tagsulat Jojo Alegre Buron. Direktor Jennifer Dato Minyosa. Spinner Ariel Mangkao. Soundman Ricky Garing. Audio Editor Lloyd Gabiana. Galit ka ninyo sa RMN Drama.